dino sa tanang inahan sa kalibutan makita dili makita paglaban na sa tanang sa inas tanang inas sa tanang sa kalibutan sa tinginan Mami Glinda Oliver Boray, happy birthday Mami sa iyong material karon bisan pa ikaw pinakauna sa ikaw ang katas sa inahan ng kalibutan na manginaw to sa bagong magbalang puson ka sa iyong material karon ng kalibutan na nga kanang sambay mga kalapasan nga nabuhat nga kanimo pasaylo ako kay sa tower man sa sa masayo pang puta sa tanang gidiligahan sa mga kaubanan gikan kanito ang karon happy birthday ning kalibutan na karon daghan man karon magumunhap nga agi karo kastigo na ang kalibutan na kay 2020 kabaguhan na mag-register sa kalibutan kay renewal naman karon dobleng renewal nasugod na tanang klaseng kalamidad tanang klaseng trahedya linog pagbuto sa bulkan trahedya pinkras doon sa pambot bangga sa masakyanan kidlat landslide baha binakarang klaseng virus karon lado karon popular nga kining coronavirus o kini pag mas lala pa nga masunoray nga virus nga karon nangyar daganap sa tibok kalibutan nga kitang tanang karon nahiagom sa full quarantine labi na sa Pilipinas nga sige pa tag-extend to kay wa pa gyud nila nasulbad ang tambal ni sakit karon ako dugar na jud ko presenta niadtong Pebrero 24 una ko nagpost sa Facebook nga positive na nga naay coronavirus diri sa Dinang Thailand pero halos wala ko tuhuin nila kay nga naman na-receive na ko na sila sa bagay material ra man kita wal matisangkap man nang tuhuan pero karon nga nakadaghan ang kasulti nakadaghan nga matay sa coronavirus hanto karon wa play sulbad nila ako dugar ko na presenta nga ako na jud tambal nga gimo kini makinilkig na ako karon mixing gini siya nga di man ako tambas tanang klaseng virus sa klaseng balatian pag recover ni gikan sa iyang ulo yung sa lapalapa unod dugo bukog ugat ini kalibutan na mixing na kay daghan sa klaseng kahit nga akong gimix para tambal jud paom ning sakita karon kay ako dugay na ko nangandam kay sulti ni Divine Master Bin senior kanadto naganayon siya nga mabot ang panang tanang klaseng doktor di na sila makatambal tul ka sakit karon ordinary sickness na basta karon mao kining ipangandaman karon sa taas nga panahon dugay sab na ko ni nakilkig kay halos adlaw-adlaw tanan nakilkig ko kay nibalo ko dan nga pila ka adlaw gamit yun tanawon kinilkig tungod sa sakit karon nga suway kasulbaran mo na nga ako dili na sa ko mamahayan sa tanan kay nga naman nagpasidaan ako nagpasabot ako sa Facebook nagpasabot ako sa YouTube sa bagay wa may problema di sila nang moton ako kay nga naman dili masaya ko mamatay sila mga usab mo kini mga tawo karon mga ganti nara ninyo pila ka adlaw mo duol gyud mo nako kaya nga naman, kamo mangyapon may mawala, dili man ako, dili ako mawadaan. Kung mingon mo mahal, pila ka milyon karon ang reward ni President Duterte para lang kung kisay makasulbad. Nining tambal karon sa coronavirus, kaso baksin lang yung gipangita. Apang kiniyakuha, ang kinilikig ni. Kung adunay isang budol diriya, patunayan ang kaya na kung tambalan, o kanang reward ni President Digong, dili na ko na dawaton kaya nga naman, gusto ko nga kanang kwarta, nga akong madawat nga akong gihaguan o patulog singot ng kalibutan na kaya dili ko gusto pinaspasan gusto lang sa ko makatabang sa tanang katawan mabitaw nag-post ko pinakauna na akong post dito sa FB February 24 panganan ko tambay nga discovery tambas ng klaseng virus ng kalibutan na apan gibaliwala ko niyo karon sa nitabo nakadaghan na nangamatay kung dili pa gyud momoto na ako okay lang ko kaya nga naman dili man ako mamatay kamo ra man usab daghang salamat kay kada isa nato lain-lain matag prinsipyo lain-lain tag tinuan pero ako igo lang sa ko napakabana sa tanang tawo ng kalibutan na isip binunyagan o walay bunyag ng kalibutan na basta ako gihimo na kung tanan magkinaunsa man ang dagang sa kalibutan ang tao sa akong Ginoong Diyos Rubin Idira Ikli Senior Master King of All Kings Master Bimbore to your Divine Grand Master Madonna Universe ako si Jimmy Beniliali Magprostar General Spiritual Investigator wala sa ako napakabana wala ako nagpasagad nga na kaninyo akong gihimo ang tanan para lang kamo masayod sa kamatunog nilugdangan sa kalibutan history ng kalibutan katong atong material nga laos isara ni kumawala wala ni pagbalik kung may magmalaw kinilkig barato ra ni kitawsan sa kinisya samantalang ang pabuyan ni Digong kung kisang katukas milyon kana apan kini ako tamang-tama sa dugay sab kini mahurot niyo kini 25,000 o 25 dugay na sabi niyo ni magamit kaya naman daso kay kinisya nadagan ako akong pagkasimbol pero depende sa inyo pwede mo na kumuto pwede mo dili kaya naman inyo sab ka nakatungod dagang salamat once again happy Mother's Day atong tananog happy birthday Mami Glinda Oliver Boray dagang salamat